May adlaw mga choy, mga chay. Natay topic karon ang role sa asawa. Nasayod na gid ko. Ang role sa asawa di gyud lalim. Ako ba na magyaw-yaw kay hugaw ang balay, walay hugas ang plato, bulingit ang mga bata, bahin sa kwarta, basta daghang yaw-yaw. Maunang gitistingan ako na ako'y manglaba, manghugas plato, bantay bata, uban pa. Nakaanak gyud ko. Di gyud ay lalim. Maunang mabughat na lang sila. Dagan sila pamatikon nga wala ta kabalo. Ngano? Maunang tabangan ko na to sila para po makuan-kuan nila kakapoy. Labaw sa tanan, panggaon gyud. Inahan diya. Bawo ko kung saan ko kalabin yung pamilya. Ihatag yung tanan best para sila malipad. Kung ikaw ang kahayag sa panimalay nga walay pang-paong. Asawa ko, asawa mo. Salamat sa pag-atiman kanunay. I love you all mga inahan. The best mo.